Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Matso Guapito. Minum lagi ng imong gi-order by Klintoy. Enjoy ta. Pulang bere, kapis pangihi. Sige, kay birthday man ni mo ron. Abay Klintoy, amo inom ko. Kanda yan, amigo. Pulutan, ganaga. Sa gusto mo. Ikali bahala, abay Klintoy. Okay. Mag-order ko, proxy sig. Let's make the towel red by Gapito. Speaking man. Ni Anita, una ko kanaog ka, Rinaldo, kay magsusi ko sa bahay kung may uli mag-una nato si Agapito. Nabalakagit ko. Sige, Carmela, kay ipark na kong tarong ang sakinan. Sige. Ito na si Carmela. Nabala ka siya sa mong anak. Nagpakita ng concern si Carmela kang Agapito. Lord, salamat kay nimo. Iparking ko kining sakinan sa unahan. Unsa? Wa pa day siya mauli din ni Mama Dolor? Wa pa man, Carmela. Asa man di ka sa Agapito? Ambot atong anak ka, uy. Nabalaka pa yakit ko. Nabalaka ka, Carmela? Oh, Mama Dolor, ako ko siyang anak. Ay, salamat kay nibati ka daan, Carmela. Kani ato, permi ka lang kasuko sa kong apo. Mama Dolor. Na si Agapito? Rinaldo, wa pa na uli. Unsa? Pangitaon ako si Agapito ng Carmela. Ayaw na lang paghago ang bre. Pero nang Dolor, nabalaka po ko niya. Anak gyud ang mahigog maobre. Unsay? Ay, uyab man ni sila sa obre og sa inyong anak, Carmela, si Rinaldo. Uyab mo, Agapito, Obre. Siga lagi ng inyong mga mata, Carmela, Rinaldo. Kuan, nakalitan lang ni Mama Dolor. Kamao na day manguyab ang among anak. Kita rin pagkamao, Carmela. Sila sad, uy, magkamausan na sila. bitaw. Madyan. Katawa lang mo. Ako diri na wala ka nagmaayo hain na sa Agapito. Kalma lang. Relax. Mauli ito din, O, nibaw kong responsable ka tong atong anak. Maugod. Buli na to sa Agapito, kamo ba? Sige na, mga una ta. Nagluto man ko. Sige na. Ay, kigutom na ko. Sige, mga anita. Binla lang nato ang among anak ni Rinaldo, si Agapito. Aripikto. Clintoy, nanawag man ka. Tadi, na ako'y good news mo. Nagkainom ka? Gamay lang. Oh, UGL? Jill, Pusay gamay lang. kamay lagi dade, kabalak ka. Mayari Di ka maghubog. Si Kapito rin akong hubgon. Pusay, Kuyang may karoon yung Kapito, dad. Giinoy. nabuang ka ng Clintoy. Wapa, dad, wapa. Ano nagiinom ang munduhan ni Agapito? Mertim na ko. Uy, unsa na yung pizza? Tala pa. Limtan ni mong birthday kay permim kang wagod. Pita nung mahal na kay. Kalma lang. Abi ba na ako sa umangkon ako ang birthday? Umangkon ako ng Oh, ikaw diya. di ay happy birthday ni mo, Clintoy. Pastilan February 13 man na eron. 20 anyos ka na. Kaya yung 10 kilo. Ha? Usay din kay. Nakuha na ko. Asa mo ko na? Munal kong insik. Mao ka. Nga kung good news mo di ba? Kaya akong patabuan mo si Clinton yung sa sa USB. Usa! Lagi. Para dali lang hubbo si Kapito, dad. Kay di may ano ginom.
Kamay pagkari ang iyang nainom, pero bando ka. Luro eh. Hayon mo nag-inom ron. Secret. Ay, secret, ha? Sulti ko ka, sa mo kay mo apas ko. Ayaw. Kaya magduda sa kapito. Anong magduda man nga, amahan ko rin mo. Mahal lang di ka na, Dave. Ay, Pero ay. nagbraboga akong baton, ha? Ay, Di kapito. Pugso na ko siya nga musulti kung sa isod sa mga USB ba. Kaya ako rin kuhaon niya. Aron, magkadawat yung premium sa inyong big boss. Unsa gani ko? Unsa ko nimo? Unsa ko nimo? Man! Mura mag-umangkon. Anak kita ka, Clintoy. Anak kita ka. Sige, buhata ang unsay angay mong buhaton. Misaling ko nimo. Asikang liwata, gini mo na ako, uy. Kung gani. Ang datang istorya, ha? Kaya nagpahinga niya siya kapito. Sig pangihit ka rin eh. Niyam ko spesya sa mga laki na wag ibukod. Painan! Baik, Clintoy. Ngit-ngit na, wapa na uli ang akong apo. Ay, basig ni Suroy patumadi. Ay, suriyan din sa agapito, matulor? Or dili, oy. Noraganin na permis akong kiliran. Nang Dolor, nang Carmela, mo paulit lang sa ko sa amo ha. Kay basig ipangita na ko nilang mama o papa. Nahala, sige, obre. Nagdapat og cellphone si Agapito nang Dolor? Nawa ko mahibaw. May cellphone di sa agpito, ma? Ado naman, gipalitan man siya ni Rinaldo. Oh, kung mauna, tawagan na to siya. Ray? Nga no, Carmela? May cellphone man di ay si Agapito. Tawagi, aron may bawat asa siya. Oh, sige. May cellphone man di ang atong anak. Huwag yung kamusulti na ako. Nang, muulit na ko nang ha. Ako sang i-try og contact si Agapito. Sige, obre. May bagting? Oh, pero wa man to baga. Sige naman kagbagting. Oh, Huwata lang, basig wa siya makabati. okay. Kalma lang, Carmela. Ay, nabalaka lagi ko sa atong anak, Rinaldo. Oh, nihunong naman sa pagbagting. Dayalag usab, Rinaldo. Ayaw paghunong hangtod nga matubag ni Agapito ang imong pagtawag. Ay, pastilan, Dolor. Ay, naman ning akong apo. Ayaw lagi mo kabalaka kang Agapito. Kay madiskarte tong bataa. Ay, dili na siya bata, madi. Oy, ulitaw na siya, oy. Ay, pakalma man lang gud ti ka madigod. Ayaw tagpalabi kay may sakit maya ka. Huna-huna ang imong BP. Musaka gani na simba ko, ma-hospital sad ka. Plus imo pag yung sugar. Ganahan ka ini, madi. Ako ni hatag nimo. Uy. Uy, simba ko ka already ha, Dolor. Ay. May ako sa kong sakit nung adugay na nakong gidada. Aw, unsa man kanang imong gilok daw? Aw, bitaw madi na day, madi. Ay naa kayo, uy. Ako lang gitaw ning giagwanta, madi. Uy, hala no. Maubaw. Wa day ka mahibaw ining akong gidada, madi. Ay, wag dyan, madi, Basilia. Dugay na dyan na. Ay, dugay na gyud, perti. Nagid intawng dugayaan ni. Dihang anak pa ko sa akong mama. Dugay na kayo ning akong gidada lagi, madi, uy. Pero, dili lang yun di mahimong ipanghatag. Ay, serious ka diha, madi. Wala, unsa man di ay na, madi. Kining akong pagkagwapa, madi. Butangi ka, Dolor! Wag bae! Lipo na. Kang sugdan ng orimos. Kaya na, luro na si Bay Gapito eh. Dinam daw ito baso nga akong ako'y tuno niya. Nagduko lang. Bay Gapito. Okay pa ka, Bay? Bay, tarong rin ko, Bay, tarong. Yan ako'y pangutanan mo. Gusto na ko nga imo kong sultihan sa tinuod, ha? E kung dili, pakulatat ka sa mga bugoy din ng Gapitang. Minaw sa pangutanan mo. Unsa may suod sa USB nga naan mo? Sulti ko sa tinuod pa, Gapito.
And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!